Hala, Jilay, malina na makakadanig milyon sa imong taong, nay. Good morning, Panda. Tabang kagwan, Panda. Ha? Kabang ako po. Kurang na maglingkod. Wala na wa man. Nag-isa? Kabang. Ay, Panda, daraman silang duha nagyata. Mga guardian ni nanay, guys. Panda o si Kabang. Kuranan. Ay ligo. Mamu po miss kuha ni nanay. Diyan ko kurang nga color puwa. Okay sa to nga nangisi mag-driver, wala mo ko kaila. Wala mo ko kaila sa mga driver sa mga balaban na mga bag-una mong mga naong. Ala na, naman dahil kay Bluternit na eh. Mag-inom ka rin na kada buntag. Tata, pag ngayon tata rin. Na guys, Bluternit. Lamira ba ni nay? Pugas tata. Na. Mainom ka kayo nagkabuntag. Mainom ka na na nagkabuntag. Sahay. Ano tas ni inom kada buntag. Yan guys, nagkuhan ni nanay guys. Ay ukra ha. Paborito na ang ukra. Nakatiri ha. Hindi ko nakatiri. Tamnan. Ipwede kang sibuyas. Isa. Nampo na yung sinugas. Ni ang punaan ni kahilang man na kayo mga hinatag ni. Kuan nay. Magdabos ka din ukra na ni. Yung mga tanan. Magdabos. Ano sa parang magdabos nay? Magdabos bagkuan. Ah, magabot. Tanong ramon ko na ka din magdabos. Tanay dako. Yang ini sa kuan. Kay garin putiin kay. Hindi ay nagkaluto dani. Green na ni nagkaluto na. Artificial ra day ning ijahang pagkapuwa, di day si jahan tod nantod puwa. Green naman po. Pero bilin man ni. Kaati maning kuan guys. Ijahang seedlings. Mahal pag ukra, mamalit ko dito ukra sa dalagit kay 20 agwan ko. Palit man ko kay lami mo kitas la ano kuan. Ginamos. Hindi guys, aga mo ang nakuha nga ukra. Hindi dani kay naay mga suroy-suroy pwede ginamo adto og kanang lungsod kay nay mo suroy labas, nay mo suroy og buwad, nay mo suroy og manok. Mag-announce ra sila ba? Dinan. Pwede din na ka matog merkado kay mahal ba dyan plitig matog merkado. Sunod-sunod ako na guys. Si Jaray taga ipo kay di man si Jama lubag kay gahi man si Ja. Hinanglan man si Ja og kutsilyoon. Gahig punggay ning okraha. Lig-uning okraha kay gahig punggay. Mga tambok ra baga jud nay, mga punuan. Imo nang giabunuhan ay? O ning nabunuhi. Sa jumidarig suri-suri sa kuan ni nanay guys, garden. Lami jud ning nay ingani ba? Kay mabuntag sa ju. Wa kay manahon na ang sudanon, mo ani ra kadanis garden. Ang taong jud gi grabing tambuka. Nagmamunga na na sus. Hoy Panda. Nagsama ka na Panda. Nangingab-ngab ba man ka? Bisa katugon pa sunod-sunod. Tinangga dyan ka na imo ang iro na iba. Di man buwag. Di man mo buwag ni nanay magsunod-sunod majid siya. Lamig color ning okra maroon pero nakaluto na. Green gihapon. Na guys, yung okra guys parang tambuka. To anay. To ay doha ka buok na ito ada to dapit to ah. Wow. Kini? Hmm. Kini gaman kini. Kana naisa skilid. Oo, di Na, dapit na. Di makitaan. Maguwang na lupa, hindi makitaan, maguwang habang sa. Ato yung tapad gamay pa. Buntag ang ginani okra kada buntag ko ni harbisan kay maguwang ang. Naman day mangga nay. Medyo na mangga gitam nagmangga kay rong daw ra ba kog mangga. Bisaya ng mangga ha.
Indian di ayo. Abog na. Wa sila nagtanim og Indian. na. Ito makaabot. Kapang ka diha. Asa? Wala na. Katong dito, nagtanim rin mo Indian na bangga. Ang nagipaturok to sa likod. Nituro dito data sa libihan do man talo mo sa panjoda na kay sayang na na. Mamantay ang kuan. Plano magtanom og mga prutas ba? Mangga, avocado. Ngayong avocado na. Nagtanom pa kag avocado? Napod kung pura may avocado nga andat ko ah. Ba muliwat ba ka nag. Madyo kay rong nay pupong prutas puhon ba? Dakuan pud nay kanang lansunis. Ada sini rambutan ito. Rambutan ay rambutan. Larang lamiag mga taong nagsugod nagkuan ay. Pamuwak. Diya isprehan pa pud di siya. Hala na ananay. Hala. Asa na yung bato. Na namunga ng gajig sugod ang kuan ni nanay guys. Batong naghanang buwak. Di na matong uta di mo sa kalumbay mo dungan pa mo. Malina na pud kadani nay. Nay kuan. Narang naghana ka adjog mga batin-batin nay. Grabe. Dari. Oh. Di na ba kana na Ala. Naghana na. Na po da. Nga naman sila. Buwak pa man eh. No, kanina nang gilumpong-lumpong nay. Buwak lagi na. Hala dili ma. Jin. Malina na makakadanig milyon sa imong taong nay. Na na. Paano sa arstong gani favorite mo. Ang kaya magdagan na kadug bunga o tanawa o na. Naglumpong-lumpong, ya dapod. Na naglumpong-lumpong. Hala Ginoo ko, grasya Dios Ginoo. Salamat din sa Ginoo kay mujud ning itaga grasya. Apo na. Na maadjong pagdaka ag mga tinanom ni nanay. Ang daghan na kaadjog buwak. Diyan na po dia. Makalipay jud nay. Sana halalay. Sunod adlaw Nung baga, magsimana na makaipon og tawong. maka atsal na mula ni sunod si mana nay. Narang lamira baga jug buwak na. Cute ka jug buwak ag kanang taong. Buwak na diyan ngawan. Ag batong ra daghan pag nangumbabit Asa man ta? Kubasaan ka Kubasaan? na. Kubasa na. Muwak. Ituro ko ni nanay guys sa Jahang Garden. Nagto ko na may dito skuan ka kubasaan. Jadarag okra guys dia. Gibilin dana. Harang bitbitin. Gibilin dana. Sa dila man bit. Grabe batong oh. Nanggi kurang babit. Lami ra pa batunga kay rang ka green. Naghana ka adyo guys eh. Sus nalang mga jokoy jotas dalagit ngani rang lami ajed. Halag pipino daghan pagyapon nang umbabit nga pipino. Na. Turok ba? Ang dali ara na nagkunay. Di ba itong nang harvesta na gagmay pa na sila? Pipino? Oo. Awa na nagkunay sila. Jarag ukra, rang tambal kag ukra Parang ka. Ha? Ginahong. Hala, pipino daning sanjad. Nabitaw na saling-ali na ang Papapod daghan pa na nagko na sila salin-salin dato sa to ang hinarbisan. Na guys, ang mga taong ni nanay gunahon naman ay. Na po ning pagunain na po ning pagunahan. Ikaw ra? Kanang kubasa ng kaman na kung naghaman na. Isprihan ni nay. Kapag mapag-isihan ko ng mga lapda. Asanda ko ng anong mga nasin. Napamalinit na mayad to, pwede mag-isihan na ninja. Ang batula, ang pa. Nakatungin mo ang ipang karug-karugan. Wa pa ni namunga ning kubasa. Wa pa, baguhay po man yung kubasa. Ning padung nas labong nay. Mingaw pa kadyo guys, kaya pa sila sa liana, wa pa kauli. Ingan man to karon kunong adlaw makauli, elementan makauli na kay mubalik na ra ba koy nagka-tin. Wa pa mi nagka-banding sa ang ate nga isa nga gikan sa Manila. Lagi ja. Nang dali ara kadyo kuan guys, adlaw. Damentag di mo irog agadlaw. Nara ko dari pirmi. Lami di dani ipujo guys. Yan saan man. Di man ta maka basta-basta desisyon. Kaya naman tayo bana. Lisod lagi ning nanatay bana. Kay nanatay ka kuwan sa desisyon. Di tapo di basta-basta mag-desisyon kay na may bana. Ang gadyo kasi mo ang mga iro na kay bantang dyan dyan ka.
Gig kuan, sunod-sunod. Lami ni nga ni kuan guys, probinsya. Na kay mga tanom-tanom mga Ikan hapon isuhan namin. utanon kay ugwa kay ma dalu-dalig sa daan mo anhira ka dani si muhang tanom nga mga utanon na nay suwa. May problema. Ako dito sa dalagit kada adlaw ko matug merkado, malit og utanon. Gani ayahay ka adto. Sunod si Mana maka-harvest na po sila sa nanay og taong. Nagilahang taong, grabe. Naghana ka adyo. Buwak. Dako yung tawa. No? Din niya. Na, dyan kataungan guys. Dakay dyan kataungan. Pikas. Tapos gaji mga palidya. Ng kurong babit. Talis. Among gisuroy diya sa niagin dya. Nanapib daghang dagko. Sa pialis na pimanuroy dana. Naguli. Nabig taong ni nanay. Hala na may ud, nay. Na? Naglikon man. Hala. Jaras nanay gikubtan ra. Ako kay ngilngigan man kumo. Nahawit. Hindi man na usa ng hinog na daot man. Nahinog na nay. Masulod sa kuwan na daot na. Plastic. Mana? Kinahanglan dahil siya puston. Pon na masulod duod. Naghana. Puston. Naghanang nang babit. Lugat na kanilin. Naghana ra baga jud mamalit. Itong pagsuroy na monetary. Ha? Nilibay sa Parida. Nagtusintir. Ang katong kanan Parida. Oo, kay diha may kanang tirnatal. Maglasat na nin po ang kana pareho ka dagko. Lagi na. Sa duwa ko upad daghana ni. Yapo na kadako na daghan Ang daghana lagi kada punuan guys. Ginuo ko ang bunga. Ang daghana kaadyo bunga kada punuan. Ginuo ko. Salamat tid kaadyo Ginoo. Sa grasya. Nakadyong grasya gihatag sa Ginoo guys. Yan yun. Imuhang mga tanim na tagaan kagarang daghan ng bunga. Nadadako diya ng panungga. Nagagmay pa man katong pang-harvest nato nay. Na mo day tanim datong kuanay, milberry. Malbiri ang dinang gas maribuok. Na, Mamatay milberry. na bagyo kay natong bahas. Tabagkas mga palos lubi nang pangpungan na haning dagko na. Hindi kay naulian. Kapit na mamunga. Munga na na. Ay namunga na na. Kauna day kada na. Amang gama na yung gamit. Aman kay nananam ka mga mangga. Hari din siguro mabuhi to kay avocado usa kat mga avocado dako na tuduga tong ano. Hindi pila man sito. Ako ito nga dumanan. Tanim ni Kuy Kuy. Ano kinapayan dumanan si Kuy Kuy. Nagtanom og limon sito. Buotan na batong bata. Wa naman nag-vlog. Ano gan undan. Asiyan dumanan guys. Tinanam nilang limon sito. Diyan ay mangga. Nagtanom guys na nagmangga. Makainis pag bagyo. Plano ang tanaman nanam kong mangga. Kaya radyo kong kaulit og mangga. Nananam na madas nanay. Diyan ay avocado dito. Adang po ang dako na. Diyan na pi. Patay may bali ang diputod. Sa yung sinaman dapod. Nindak ko na din ang punuan Ano na. na nila din eh. Gunahan na po na ang dyan. Nindak ko nagpunuan ay. Mundak ko na siya. Napikuan guys dito tambis to na avocado. Kabay tambis. Tambis na. Ay sa din na. Rambutan. Ay rambutan din na mo magdahog tambis. Rambutan na niwang yung lagi. Pang bugwaran ng abo. Diyan ay avocado dito. Avocado na pa kakao. Na ay kanang karnaba. Tawag nila sa karnaba sa Cebu na kay Habana. Habana? Habana. Ang dani sa to kay karnaba man. Katulang iningas mama nga pangpalit mo Habana day. Wa ko nakakugan si Habana karnaba di ay Cebu. Tanaw uli nami guys. Naman ako gi kuan nila na sa ijang garden. Diya guys. Muli naming nanay guys. Naman ako ni gani kuan sa ijang kuan garden. Jadi ang ukra haning alapuan ron. Kay kusdoan og kanang kuan. Unsa na ni steam ra? Kay lain man paglata, maglaway-laway. Nagsige pa madigya pag pamuwak ag banda. Na patig dancing lady na muwak. Mura lagi silag ng giniwang nay. Giniwang lagi. Masaling ganda na. Ang tambag ka. Pero ang saling sang tambutay noon. Bagyo man na nga. Nangadawat pagbagyo no. Oo. Salinsing na nanin. Pero ang dancing lady na muwak siya. Ngayon na ko alas 4. Alas 4 mo kuno nga daning buwaka. Alas 4. Pero bilhin niya.
Naman ito tayo ng yelo. Ang ka rin ay ginseng na no? Tambor ba ng ginseng? Mga buwak ni nanay. Ha? Makadawat ka guro, makadasuka na ay Research sa Amerika. Ano ka ng mga pansit kanton? tanan o. Dawalan na kanon di ay? Hindi na bumalik niya, bahala na mo, di kayo sari. Noodles. Laki mi ba? Mga laki may pansit kanton. Gibalita tay nga makadaot. Malaki chemical. Diyan ka nang pupunta. Kanang-anang puro bang sakit ang tao, suka, kaban kao. Hala, delikado na day mukaon dalang mga ingana pero di man inon may tigkaon og mga ingat delikado day mukaon ingan may magkaon na naman tagutan-utan. Ako kay permira man ko magutan-utan dito sa kuan dalagit. Asa ni nga kuanan guys. Lapuan sa ninahang ukra. Ingan ni na day guys. Iso dari histin na day. Hindi siya ma kuan lata. Ina, nadadala nila kung haong na, dahil malabian ko Maglaway-laway magmalabian. Malamian ito sa kuan. Tanawin natin siya guys, sinagluto guys. Mawa na ng isang kuwa. Ginakuan. Magrina. Hi guys, mamalit sa akong kuan guys, mantika. Kaya ang lutuan si Aliana o kanang isang sudan. Kaya di sa mukaon na ng basig di mukaon na itong ang giluto nga, ukra dyan naman inoy, ininunan dito. Pinamalit ng nagisda nga sore gapon. Lahi na ba dyan ng mga bata ron? Hey, panagsaray mo nga, ni nga, namunahan na lamang lutuan guys, o kanang ham. So dyan, malit kong mantika, daris, ubos kay, nahutdan sila na yung kanang istak nga. Mantika, dyan, nagdadako, kuwan sudlanan. Uy, hala na may taligsik. May nga o kadyog ba guys. Basta wasalian na, daming awa. Kamintag mauli na to sila ron, kaya mabalik na raba ko inagka tiin. Kami nagkabanding sa ang ati. Ang ati ngagikan sa Kuan, Manila. Itagdugay raba po na siya mag bakasyon. Alam, sorry dong, nagbutanganan dong. Hi guys, nila ko sa bahay guys, nakapalit na ko mantika dia. Nandiyan, nag-uwan. Nataliksikan ko. Huwag mo ko idang pajong. Nangkalit naman siya ka ng uwan. Maglaag rabanta meron sang amiga. Sige lang magdi matulong kay pero may man magdaot ag uwan. Panahon na, nag-uwan na po. Yan ako guys. Bye. Hangat ko. Tag 35 raman dahing lapad na eh. Ha? 35. Dahil sigura? Oo. Bro, gala doon. Brato na lagi. Anak man to ni. Napinga, gani ko kay 42, badyang napad sa mantika. Huwag pa ka ito nasadya pagbata. Ang bata na ba'y na maligja? Bata din eh. Oo. Na guys, biko. Nanapin maglaway na ng biko karon. Sige na. Kasi mong gipares. Gatas ng katong choco. Simpla lang. Hindi na naman ko mamainit. Mudit sura ko pamahaw. Kaya mamainit ko din ako ganahan mo kaon lami rabag sudan. Pamainit sa. Ako mudit sura ko pamahaw. Kay mamainit ko din ako ganahan mo kaon lami rabag sudan na. Darag ukra guys dia guys. Di na si Japuwa ang sudanan karon. Ano pinamasda na? Buhay na rin ang ari ron. Then, Ningan man to nga gahapon nga basin ko nung karong hapon makagawa sila. ano ka, ari ron ka. Kinahanglan lagi upat ka adlaw sila sa hospital mo stay para ma-covered sa PhilHealth. Ter pamainit ter biko ter. Hindi, may bawal yung bacon nila. Bawal pag biko. Bawal, kaya mantika. Ano ni? Loy lawas ter no lang bawal. Lamir ba jag biko na. Giingkit na ni guys sa biko. Na magluto sa kusod ani liksian. Imingaw na kang Aliana tay. Mingaw jud si Kermen man mong dog. Mingaw pagbay og was Aliana no. Hindi lang may banaan. Karang ta- I love you. Lagi? Nanad ba dyan kumuli ko na ni nga nas, Aliana, masigay love you na. Karong bakasyon na, wa may kajoy banding ni Aliana. Pamahon na tayo, una. Eh, magkwansa ako, magluto sa kuskwa ni Aliana. Aliana? Niliksian, sa isang sudan. Aliana, yun, gimingaw na dyan kung kwan guys, Aliana. Ito, pakita na bakag ka, lalo ko nga.
Siya ng mga bata ron nga maglagas magkaon daning mga Mga tanon. utanon, di man mga utanon. Di parehas namo nga sa gamay pa nga mangaon. Kuan kanay apusin din ang maglaw oy pa bahog sa sabaw. Sabaw babaw. Nga wa man na sa una kami bitos gamay pa ni, di ba mangaon man mig mga Mga laki may medyo una. gani, mangaon ra man mig mga nilawoy, mga utan. Ang mga bata karon gay hindi naman mga nilawoy, mga okra, mga taong di man. Awas ni ato kay may spray. Kaya kaugalingan man natang tanon. Diyan magluto sa ako. Lutuan sa nasliksihan. Haman ay. Nalari? Ano to niya? Sa daniliksihan. Mamukha ano po ang katuto ha. Ano man? Mo sa na. Kani ha, kani. Lutuan og ham. Di na napakano ng mga batag, mga noodles o kuan, pansit canton. Magkuan sa ko guys, magluto sa ko guys.